Mayong buntag sa tanan. Nindot ang mensahe sa atuang pagbasa karon, hilabi na nganha sa atuang ebanghelyo. Unsa man ang kamatuoran sa pagtuo nga atong makuha. Kining atuang pagbasa nag-ingon nga kitang tanan piniyalan. Kitang tanan gigasahan sa Ginoo. Murapod kita og murapod niya murapod tagi parentahan, muratag tenant kitang tanan. Nindot pangutan-on sa ato ang kaugalingon, giunsa man nato paggamit sa gipahulam sa Ginoo sa ato. Gusto na ko balikan ang mga pagbasa karong semana. Nagsugod tag pahinumdum sa ambisyon sa inahan sa anak ni Zebedeo. Unsa ang ilang ambisyon? Magkagahom, to have power. Sa sunod na mga adlaw, gipahinumduman kita sa pagtabang sa mga kabus. Kagahapon, pagtabang sa kabus. Unsa pa ang pahinumdum sa ato? Kining tanan unta, mauning magtabang sa ato. Unsaon nato paggamit sa gipahulam sa Ginoo sa ato. Ang mensahe sa atong ebanghelyo karon, kung unsa nato unsa atong gihimo aron kita magmabungahon sa ato ang mga titulo, sa ato ang mga katigayunan ug sa ato ang relasyon. Nahimo ba kitang magmabungahon? Adunay warning sa ato ang ebanghelyo. Kining kaning mga saop, ilahang gusto nila ang kunon ang yuta, ang katigayunan sa ilahang amo. Ang warning sa ato unta dili po nato ang kunon, dili nato ang kunon ang atong mga titulo, dili nato ang kunon ang atong mga katigayunan ug ato ang relasyon. Dili nato gamiton para lamang sa ato ang kaugalingon. Gani nagpahinumdum si Jesus nga unta kini ato ang ibalik. Ibalik nato sa Ginoo pinaagi og pagtabang sa uban. Nindot ang ato ang kagabi mo dalikyat lang ko. Kagabi nindot ang ato ang gipalawom sa ato ang Summer Night. Hilabi na nga si San Jose usa ka modelo sa mga nagatrabaho, model of workmen. Iyon sa man nato, sa ato ang pagpanarbaho, giasa man nato gidala ang bunga, nakatabang ba kita sa uban. Siguro dugang pamalandong o sa katapusan sa pamalandong, kining panahon sa pandemya, giun sa man nato pagkatinuod nga piniyalan sa gigasa sa Ginoo sa ato. Hinaot karong adlaw mga igsuon, mahimo kitang gasa sa uban, hilabi na nganha sa mga nanginahanglan. Amen. Palihog manindong.